alauna 17 na. 96.3 Radio Trumpeta Timplado. Hello, Philippines. This is your Iron Man, Robert Downey Jr. Right now, you are listening to my great idol, the one and only, the two-time event host of the year and a KBP Golden Dove awardee, DJ Bernie B-Talk B-Talk. At gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Di trompeta Bernie Bitok Bitok. Mayong hapon trompeta Bernie. Og sa tanan tig paminaw sa gugmang giahak. Live comedy drama. Itago na lang ko sa pangalan si Juliet. Abi na ko, matiguang na lang yun ko nga di maka-experience. Abi na ko, mamalhan na lang yun ko. Abi na ko, di yun ko mabisbisan. Pero ambot ba? Nausab ang tanan. Sa diyang nailan ako ang lalaki nga itago na to sa pangalang si Buboy. Juliet! Juliet! Kasama pa ni mo, boy. Grabe, oy. Snaba po kayo niyo, eh. Pasnap-snap aron ignon guwapa. Sige, kantsaw pa. Pangit na lagi ko. Sige na. Di, good. Mabitang sikong sunod-sunod ni mo kay Nisokad. Wa pa ko kita babae nga gwapa nga parihag yun ni mo. Grabe lagi party yun. Sige, pasakay pa. Kasama ba ni mo, boy? Ikaw ba? Magsige lang yung kag sinamok na ko ba? Hapse akong kinabuhi. Ayaw ko samok-samok ka. Mao na kabulong ka, kani real talk lang ba? Mao na problema sa imo, Juliet. Mao nang dili ka kakahalin, mag-30 na ka, mo nang wala kay uyab, kay maldita kayo ka. So, ako'y labot, nga naman yung maldita ko. Mao galing. Sobrang nga ni mo ka maldita, tanawa wak yun ka ka-experience. Talabog ako diri nga naiusa ka lalaki, nga willing kayo nga maminaw ni mo, o nakita imong kanya, di ko ni mo pansinon ba? Paghilom dia. Ayaw ko pasakay dia. Boy. Basik tusukod ta ka na akong kumagko na ko ron. Gusto ka nga ako ning isuksok akong kumagko sa bangag sa imong ilong kay kaniraman kada ko sa akong kumagko pare-pare pod sa kabangag sa imong ilong. Wow, nagstorya ang kuan, gwapa. Grabe sab. Ayaw na ko sigbino ang sakwa, pahawa baga kasaputong ko sa imo ha. Anong di magamuto sa ako nga nakagusto ko nimo? Ayaw galudon ko maminaw sa imo ha, boy ha. Kung imo lang ko gitripan, imo lang kong binong-binoangan, please lang. Ayaw ko na. Mao lagi ka lagi mo ginay nakapait nimo gyud. Lupig pa nimo'y ampalaya. Oh. Inang bita ka nga, wala lay ko nagbinoang lagi. Tinuod lagi ni nakagusto lay ko sa imo ha. As in, murag matag gabi yun ka nang ikaw gipreminti na sa hong ginahuna ba? Pagilom gawasid to, pagilom diha. Ulay-lay!
lain ang imuhang diehard nga kuan admirer. Si Boboy Nasab. Ayun sa paping? Yes, best. Yeah, best. Ano dahil, ala, uy, ka-sweet kaayo ni Boboy. Beb, kay ala, uy, napag-chocolates, flowers. Ay, grabe yun. Bertinod, anay na ginakabuboy ba? Pakihatag ko dito sa iyang balik, be. Nawala lagi ko malipay na iyang style niya. Gakadsawan ako diri sa opisina. Nakabalo na bagyong ko nga iya lang kong gitripan. Takaro pa, pakihatag to sa iya, bebe. O, kuhaan niyo, kung dili niya daw atong kauna na, bes. Bes! Gani kay kakakuan, bes. Uy, brutal kay ka, binawata lang good not. Kabalo magod ko, bes. Gitripan lang ko niya, bes. Ano nakaingon mang ka nga? Ganahan man sa imo, ha? Basi na yung tininood yun dahil na. Ay, sis, ako gyud lugar? Nakabati na kong nawong? Ala, lainaw. Ala, ayaw po pag-ana, bes. Dili porking imong ilong murag kamatis, bes. Mayroon di ka nga pa. Kuha man nabi, mula nabi to kasabihan nga, beauty is in the eye of the beholder. Busa, kitang tanan, behold yun tanan. Di yung ko mo to, daghan kay mga takailan na bagikuan ng mga trip niya. Tapos sa kadukay lugar, karon pa siya kabalog yung ko nga gitripan lang kuanin niya. So please lang. So, pakikuan ni Bes, palihog ko Bes Bing, kani. Oo, dayon. Kung dili niya kuwaon nagbalik, lakauna. Igna nga, di na ko na dawaton. Ayo. Day, barag ganina ra ko si Kadong, barag na yung nag-ayo. Ha? Gabiin naman. Basig ka to ng torko nga imong giutangan og 5-6 ma. Ay wala, na-impas na ko. Ayo. Naagita kadyan lang ha, barag ulan-ulan na ba? Oy, naagit eh. Barag kailan man ko ani. Barag mo maning kauban sa trabaho. Uy, si Boboy man eh. Hi. Juliet. Ay, alay dong, saka rin eh. Dayon din. Ay, dayon dong. Nakusa man ka diri? Nakusa ka diri, boy? Wala. Namisita. Ay, siya? Tama ba na ako nadunggan? Boy, ayaw ka pagsinamok diri. Pauli na dito. Ayaw ka papakaulawin diri, ha? Ay, Nay, bless ko, Nay. Ay, di ba kauban man ka sa ako, Nay? Oo, Nay. Ako si Boboy, Nay. Tungkol sa'yo magatod diri, Nay ba? Lagi. Nagusya ka diri. Bisita, nga naman. Nagsakit din ni si Juliet. Ay, wala, Nay. Nyanin ko diri, Nay, kay mo bisita, Nay. Kay manguyab. Boy, kasama pa ni mo, boy. Ay, kadala. Manguyab? Mo lagi na akong tuyo na eh. Manguyab. O siya? Tama ba ako nadunggan? Manguyab? Oo, Nay. Ani ko, Nay, para manguyab, Nay. Tama ba na ako nadunggan? Manguyab? Oo, Nay. Ani ko din, Nay, kay manguyab. Ayaw ko singgit kaya di ko bungol. Ngano nanguyab man ka? Nay, nguyab. Ma, ayaw to anak ni Boboy, ma. Nagbinuang-binuang na siya, ma. Nagbinuang? Uy, kuya, saan nga binuang? Kay muabot man gabi eh. Mao lagi, Nay. Di gisa mo to, Nay, nga. Nakagusto ko niya, Nay, ay. Noon sa kanay, gikilig ko. Nakaihi ko.
Tinood na imong shorty dong. Nay, muna niyan ni ko diri nay kay para isultin ako sa imo nay nga mo nay tinood nay. In love ko si imong anak nay. O tinood akong intensyon nay nga manguyab niya. Hey! Hey! Uy, naunsa ka ma? Gikilig ko Tinood na mag-isulti dong. Dong, paliw lang dong. Ayag yung taon pag binuang dong. Kay di ko gusto nga masakitan ng akong anak. Kay nisukarwa, gyud ko nakadungong nga nanguyab sa akong anak. First time ni, kung aya magdol sa 30, aya na nanguyab niya. Kaya was yung mama kiligon eh. Boy, please be, kung nagbinuang ka ba, ayaw rin ko binuangi, be. Binuang gyapon ni para sa mo, nga ako mismo ni Ani na din eh. Nibisita sa imo, natubang si mo mama. Binuang pagyapon eh. Pero listen man kayo to, Ani. Sa kadukin na itong ubang karong palugar, dagan man kayo mga gwapa sa opisina. Kay gwapa sa opisina pero mga kagiron to. Na may mga buni ang mga lubot ato. Na naisa dito mga tabian, mga chismosa, mga sus Ginoo ko gabula-bula lang ba. Depression nimo haya pa na ako na-realize nga kuan man di ka, buutan. Tapos caring, tapos family oriented. Kana ba? Kana bang late na bitaw na ako na-realize bitaw nga gwapa man day ka di lang sa gawas kundi pati sa sulod. Pag siya diya, ayaw pag anak buhay ba? Lagi, walay binuang. Tinuod, nakita na ko nga gwapa man day ka nga pagkababay. Pag siya diya ba? Unsa pa. Unsa pa Ganaan ko sa mo pagka-simple beauty. Dili ka libakiro. Dili ka libakira day kay babae man. Taganaan ko sa imo kay kung nakoy isulti sa imo, ganaan ko sa imo kay kanang lawom ka nga pagkababae, lami imong mga topic. Di pala na itong mga kauban sa office mate, ang mga topic, mga chismis. Di pala sa imo kay pang bright ba, mga periodic table, mga anak. Ganahan ko sa imo mga scientific names, mga solar system, mga dinosaur. Ganahan ko sa itong topic ka ng pang-bright yun kay ba? Ganahan di ka, anak, boy. Unsa pa. Basta, ganahan ko sa imo, ha. Lawom ka nga pagkababay. Dili ka, parehan na itong mga bot lang, di lang kumusulti, pero pastilan. Huwag ginay nada na itong mga office mate yun. Permiro di gyud ko mo to, trompeta Bernie, nga tinod anay ang kabuboy. Hantod sa nabantayan ako nga matag gabiin na gyud siya. Sige adto sa balay. O sige niya tagaan ang akong mama og Shane Herbal Capsule. Okay sab. Ganahan kay kong mama kay iya man ang paborito ang Shane. Kay naman ni hypertension si mama. So para din na siya mapalit siyang maintenance, perminti magpalit si Buboy sa Shane Air Plus Capsule. So mo ito nga giganahan na si mama. Si mama na mismo ang gusto nga ako na siyang sugton. Kunya sugton na yo. Daw siya naman ka na, daw siya naman ka. O siya may mong giulatan ni mo day. May galing kay napay ni Pato sa imong dagway. Ma, sa mga kamaoy nga ni Paboy na may noong kada saya mga ako may imong anak, ma. Mao galing ako manggod, may nalang kanin nanguyab nimo. Nagan ni Jis Boboy nang agwan ta matagabi si kanhi dede. Kay ka padili-dili pag yung kamurabag kagwapa. Mahina-hina si mo istorya, masakit po baya, ma? Ano lugar, ma? Basta lugar dili ta wa ta nagrasyahan sa kagwapa, kailangan di na ta magpakipot.
Mapakipot di punta usahay ma, eh. Ay, sas. Sao na, bata karon nga magdol na kag-30 ta. Gusto na ko magkaapo. O, tanawa? Tanawa. Paminaw si mong mama. Kung sakto ka nga pagkabata, maminaw ka sa imong mama. Ay, isa pasag ka. Ganahan sa kadiya. Mao? Ay, sige na. Ayaw na sig pakipot diya. Kani si Boboy, tinudan na yung iya. Kay lalim man ni Agwan, tagi sa sig anhi din eh. Kapila na nabalintong na iyahang motor diya sa gawas. Tayo na sig pakipot kay bati kag naong. Mo pa'y apiki mong na, mapadkon, pakipot-kipot pa ka. Sakto na nimong pakipot, sige na, okay na. Hubo na imong panty. Ma, sama ka ma, oy. Joke lang. Dong. Tinudan na imong gig ka na imong gibati, dong. Ayaw taon ni pasakitin ni akong anak, dong. Ma, promise ma, din ako napasakitan, ma. Siguro na may sakit, ma, pero permiro na kadugayan, malamian na siya, ma. Lahi na imong pasabot ni mo, dong. Ma, sige na, saan ba may mag-iulatan? Sige, oy. Ay, alam mo, alam na pugsa ma, kay marang napugor sa man siya, ma. Napugor siya ka? Kasamok pagkid kay ni mo. Si kasamok, di mo pugo ka na ng sukto ng kunimo kay napugos ka. Wala man ko napugos. Ha? Ano pasabot ni mo? Oo na. Love na punta ka. Wala ko napugos. Nakita man sa nako nga tinud-anay kyat. Sa mo to. I love you too. So, uyam na ta? Suma. Samok ba, uy? Igot sa pagina ipabalik-balik. So, uyab na ta, klaro. Lagi, uyab na ta. Pagpuyod ya ba? Wa pa naman ang misa. Sige na, pag-isa ko. Sige na ba? Pagpuyo ba? Nata sa simbahan. Sige na ba? Samok pa ni mo eh. Samok ni kaboy. Ay! Shari! Ay! Shari! Love you. Samok pa ni mo eh. Love you ba? Lord, oh. Dili mo reply, Lord, o. Di mag I love you too, Lord. Sige na, I love you too. Dogi rabi na ako nigipangandoy sa... Dogi na ako nigipangandoy ba? Gipray yun ako ni Lord ba nga. Kanang mabot yun ni sa ako, ha. And, wagi ko magdahom nga matinood yun day ni day. I'm so happy. Yay! Yay! I'm so happy. Ako man sad. Kabalo kay. Ako na binadawat niya. Ako naman si Lord na Lord. Dawaton lang ako, Lord, nga siguro. Madalagan tiguang na lang yung kuha na mo patol na ako. Pag-ingon ako nga, Lord. Kung naman galing kay ihatag sa ako, Lord, please, dali agamay, Lord. Sumoto nga. Natingala na lang ko nga ikaw. Ambot ni mo, uy. Ayaw ba ako binuangi, hay? Kaya tinudan na ako ni first time, yun ko na in love, ani. First time ko na igugma. Nga na yung feeling nga ma-in love, no? Ikaw man sagod, dukay kay kamu tuon ako, eh. Kabulo ba, yun ka? Alang, bi. Dagan ba kay gwapa sa atong opisina na mas bata-bata? Na ikatong mga 20 di ko na mga 20 kay upload pa na. Murang nagsaging nga kanang murag hinog-hinog pero murag hilaw-hilaw pa. Naman po kanang medyo hamtong na sakto nag-edad. Di ko ganahan mas ganahan ko aning imuha.
Ano man? Ngano ko may mong ganahi? Sa mo kay kamaulag ko na'y taga-grab. Nagpa-deliver ka? Nagpa-deliver ko sa grab kay. Para tong kaon-kaonon. Para pag umanog na to kaon, ikaw na po na kong kaonon. Sama kayo! Ayaw pag binastos, Biggie, kan pa kita nanimba na. Wala pa ko ka-shame. Ay, magpakaon yun eh. Sama kayo! Nanilak ka on taga-grab, di man ito atong order. Ano sa yung balay ta? Di ba, nilakaw man yung mama kaya na-mista? Oo. Ano sa yung balay ta? Nga naman, wala may pagkaon dito. Wala sa food. O galing nag-order ko para natay food. Ay, mag-usa rin ta dito, Mingaw. Dito ta sa plaza kay dagang kitao. Mas kanangaling ko dito kay Mingaw. Ganun nga? Nay! Ikaw ba? Lahi na imong plano, nabasa na nako. Sino nabasa? Kabalo na ko sa imong plano. Ikaw bitaw? Sige na. Diyan may oras. 2:00 na. Alam mo, abot na ba si mama mag 3:00? Mau ba? Oh, so, dali yun na to, dali. Dali. Dali pa. Usan ni oras? Ala, 2:45 na, maabot na si mama sa 3:00. Daw, Pi. Dali na to ni. Pero, wala pa ba ako experience? Ayaw ka balaka, ako yung unang mo experience. Uy, tarong nga ba ya, ha? Sa imo ra bagyan ako ni i-surrender. Walay problema. Uy, sa mga ka nagsayaw-sayaw mga ka. Dali ra kayo ni. Andam na ba ka? Pagdali ba? Kasi mama, coming na. Nagpalit lang daw siya atsal sa Puerto Market. Kadyo lang ha. Pagpili sa konsa nga tools. Kasi mong gusto nga tools. Kanan di kay brutal. Jackhammer, anak. Kadyo lang ha. Oy. Hala, tinood yun di. Ay, nagdala yun di kag jackhammer. Gusto mo ko ko'y nahinay. Dali, hinay na ito. Tigib lang siya ito unahon na. Agay kasakit. Ay, mo maganay mong gusto. Agay kalami anak eh. Boy, hinahinay lang boy. Diyan lang kay tiltilo na to kay Murag dagan magkaikuan sa kilid. Ato sang kiliron. Agay boy. Diyan lang. Boy! Agay, boy! Di na ni madag tigib na. Kailangan na nag-jack. Boy! Boy! Agay, boy! Boy! Trompeta, Bernie, bitok-bitok! Grabe akong pasalamat sa Ginoo. Nga bahala og doon na mag-30 haya pag yung taon ko nakakita sa lalaki nga para nako. Og salamat sa Lord. Salamat Ginoo nga gitagaan ko niyang lalaki nga si Boboy.
nga usa ka lalaki nga loving and caring. Mayo galing bes no kay kana si Buboy ba kanang kuan ba na nagbag-o na gid siya ba kana bang na-feel gyud ako ba nga tinud-anay gid iyang gugma sa imo day no? Mao galing napasalamat gyud ko sa Ginoo. Ngamay na lang natagaan kog lalaki. Hoy Ginoo ko mag-30 na ba ako sunod tuig. Wala pa gyud ko suka nakatilaw og kanang uyab-uyab ba. First time pag yun na ako basta lamia day no? Unsay pasabot nimo nga nanay nahitabo sa inyo day? Ay? Wala uy. Wala uy. So na ala ka na buak na gid ang butong day? Paglilombi? Ala. Sulti ko sa tinuoy. Ayaw pigsabang eh. Mao galing, sumaw na, nabuak na. Niawas na ang butong. Day, wag ginapogni. Niawas gid ang butong. Wala, ay! Unya. Kumusta ang feeling? Na, oy, ambot, oy, wag na ko kasabot sa feeling ka ng murag sakit-sakit nga murag lami-lami sa siya. Unya! Sa motor. Giinom ni Buboy ang kuan butong. Ala ay! Tapos may sulti ni Buboy. Ingon siya tamis daw. Ala ay! Sana all mabuakan. Ako dugay na gidwa na buak day. Uy, nakipot gid balik day. Piling lagi na ako kay murag mahimo na ning kiloids kadugayon. Ay, ambot ba? Basta, oy. Ambot na mo kaya. Di ko kabalo kung unsa to, pero burang nag-inom man siya itong Biramax coffee. Basta, oy, natingal. Abi na kong kausa. Grabe, oy, nakakamang-kamang yung ko, ay. Naglisod ko padulong dito sa among abuhan. Kay magdungag man tana ko na naglisod ko galing. Kay, di ko, ay, grabe yun. Alay, Biramax coffee to. Ako may naghatag sa iyahan, nagamit yun di ay. Na, oy, grabe, oy. Basta nagkurog-kurog yun akong tuhod, oy. Pero, kanang kuan ba? Lami siya, no? Alam mo, uy, ay kumpiyansa maka-addict na ba, no? Adi, ay? Na, oy. Borang napulo rin ba ito kasasya, isa pa ang nagamit. Pero ang ako lang ba kanang usay na pong gugoy madunggan gud gihapon gud nga si Buboy lagi daw ana ba kanang di daw na tinud-anay ang sa imuha daw pasakay ra daw na pero nakita man sad siguro nako nga murag okay ikaw na feel ba nimo? So far okay man. Ngano di ay basta lalang ko'y madunggan pero para sa imo okay naman ka ha kay usay madunggan man ko na akong uban mga boys diha or mga kung magchika-cheka na mga achik nga o lagi daw anang nagpasakay lang sila sa imo ha kana may anak ba nga mga istorya ba. So far na feel man sa gyud nako nga tinud-an na iyang gugma. Magstorya na ko tagtarong, B. Oh. Ano man? Lately, manggod. Murag nabantayan ako nga murag busy kayo ka. Murag makita na ko si Mundak ko nga murag na kay problema. Na ba kay problema? Tell me. Wala man. Okay naman ko. Maramang na kay sikreto nga wala masulti na ako.
Nabatay problema? Wala eh. Pasensya na, kanang siguro kuan lang, nabalaka lang ko kay tingbayad na sad sa loan. Basig di na ko karilon kay niatras na ang co-maker. Ay sus, ay kabalaka. Dali na mangitag co-maker. Maura na imang problema? Wala man. Basta kung sa manggaling may tabo, inumlumi nga, love kay taka. Unsa man imong isulti, makuyawan man sa taan na, oy? Asay pasabot ni mo? Wala, akong pasabot ba? Love kay taka. I love you so much. Oh, ano ba? Labor man kapanamilit. Wala, manggod. Pag sure diha. Feeling yun ako doon, nagyot kay problema. Feeling ako baranakay gitaguan. Wala lagi. Susoy, I love you ragay ta. I love you so much. Braglay na kontiyan, love. Ato sa ko si love, ha? Sige. Ako lang ulit sa kuan atong order. Gadyo lagi kaya. Excuse me. Yes? Excuse me. Di ba ikaw man si Juliet? Yes. Kinsa ka? Di ba imo man ang boyfriend si Buboy? Oo. Ngano? Asa siya? Ngano day, sir? Unsay problema? Pwede ni mo isulti sa ako kung asa siya karon? Wala ko kabalo, sir. Ngano day, sir? Na'y problema? Igna siya. Igna siya palihog nga layuan niya akong asawa. Asawa? Oo. Nasapon na ko ang cellphone sa akong asawa. Og dugay ra sila na relasyon. Sigurado ka na, sir? Oo. Asa imong bana? Asa kong imong bana kay ako siyang gusto istoryahon. Sulti ko unsa to. Kinsa to nga lalaki. O kinsa to yung giingon nga magpalayo ka sa iyang asawa. Sulti ko, boy. Boy, sulti ko. Wala naman. Giundang naman ako ang among relasyon. Relasyon? Boy? Oo, relasyon. Sa nanguyab kang lain? Abang kita uyab doon na apong kay lain, ha? Agay, na-dislocate akong ngipon. Mas nauna siya kaysa imo. Sa imong pasabot, ana? Uyab mi daan before ko nanguyab nimo. Nanguyab ka na ako nga naaday kay uyab. Agay, na-dislocate na po siya mo.
sulti ko sa naita mo. Dugay namin na relasyon. Minyo siya. Nahulog na ako ang kapit. Apan gusto na nako nga magbulag mi pero di siya gusto. Mao nang nanguyab ko nimo para ako ipakita niya nga nanak ko'y uyab. Apan di gyapon sa musugot. Sakit para niya. Kay siya magod ang nag-down payment sa motor, ako lang nag-monthly. Sa? Anong ka pa baka nagsulti na ko, ana? Abi na ko di na siya magsinamok. Abi na ko nga kung may bawaan niya nga na ko'y laing hinigugma, di na siya magsinamok. Apan magsigigapon siya kontak o message ako. Mag-send siya sa ako ang awa siya mga sapot. Mag-tiktok-tiktok siya nga nakapanty ra og bra. Ta pila ray kusog na ako, kisa man ko aron mo balibad. So mauto nga nasapnan siyang bana ang iyang mga messages ako. Pero wala na ko. Ako dili nagyug ko. Bisa kung saon ako pero may manggid siya nga mas lamid ako siyang bana. Kaya ang bana, igo lang daw matulog. Pag human, wala na. Mahagok na yun. Di pa rin ako nga, grabe, party. Mutuo ba ko na nga istorya? Tuoy ko. Ikaw akong gigugma. Ikaw akong ganahan. Sa tinudan na ilang love kay taka. Muna nahadlo ko nga maabot ni nga time. Niingon ako sa iya nga bulag na mi pero siya gihapon ang sigsinamok. Sige lang gihapon siya og sense sa iyang kaugalingon nga nakapanty ra og bra. Bisag unsaon ako pero siya gihapon ang gusto. Gani naglisod ko kay ang bana, kapitan sa among barangay. Maglisod ko kuha og sidula. Anong karon pa man ni manigisulti na ako? Pasaylo ako. I'm so sorry. Kay bisag unsaon. Bisag unsaon ako pagpalayo. Bisa kung saan ako pagpalayo, di gyapon ko niya biyaan. Again, sa imo, para sa ko, in fairness naman, Juliet, para justifiable ng butong gisulti ni Boboy. Well, normal nga medyo malain ka, pero nagbulag naman ka sila, okay naman ka sila. Pero siguro nga humanag yun ang relasyon. Problema may naburos, makanaburos. Kay motosag ko nga nasa bigingan nga mga sa mga salbahis na mga lalaki. Nagi usa ka babae nga makapausab. Siya gid ang babae nga siya gid nga mapausab namo imong kuan or lagi mga ingana ba nga burag panahon na undangon na namo imong pagkamanyakis, undangon na mo imong pagkatalabay. Kay gusto namo nga magbago. Tungod nimo. Hubo na. Ana ra tirada na. Okay?